RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug batas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Si Bebeng, ginaingon, dili lalim ang mga anak og daghan, kay perting sakitas batang. Mao kinay tabos man kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Ngilngiga ni mo sa? Ngilngig pa makasumba ng lata? Ngano de ka manang? Asawa ko ni mo ay parehas sa tang edad, ay kung mananga. Dire. Inaya lang ko eh. Kisay imong puyog sa pag-inom. Mga GRO? Taka. Unsay taka? Unsay taka? Ha? Unsay taka? Ano nagagbuglo na ko ha? Uy, ikot dyan. Dili ko makagin. Hugot kayo imong pagkakos na ako. Hugot? Ni apay lang hugot. Ay, buang. Ay, shapol-shapol, ya. Dito sa atong kwarto. Pamabdusa na sa tika. Sigig silos. Why, ayo. John! Itabaho si John, Bibing. Saan pagtrabaho? Nahubog naman sa ito gabi pa. Mauding nasaba mo. Kabati mo? Ay, oo. Kabigduhas papa ni mo ay. Pastilan, Bibing. Kada away ra ba ninyong John, no? Di ra ba gid masipyat. Mababdos din ka. Ay, simba ko. Sakto na ng duha na mo kaanak pa, uy. Matrabaho kay Ron? Oo. Sa mga orasa mo uli? Kung magtrabaho. Sa ganing orasa? Sabot na saga. Sa'yo aron. Di ka magtarong. Alas 5, mahuman ang trabaho. Usakay pa ko. Traffic pa. Mga pasado alas 6 na siguro na. May padako ni mo. Unsa man? Mangga. Hinog? Pwede. Mango float ka? Dili. Sa di mong niuli, Junjun, oy? Ay, hinog naman ka. Di, ana. Wala
mga piligilaw. Kanang lami iswa og hipon. Naman! Tingsi man ka diha. Sabot ko eh. Nganong nagpadakag manggang hilaw. Mabdos ka sa? Oh. Yes! Ay! Serious pa more! Ayaw si putong diha, bibing. Ay, naman ni Junjun nga nagkuwag taxi in town. Mama, mapakagawas na gyud siya. Tarong na. Di na madagpuguso na gyud. Junjun! Junjun! Hilom na eh. Ginoo! Hoy, hoy, anong dihigda ka ba des yung bibing? Mga anak na lagi ko, ma! Bangun na niya, bibing. Bangun, bangun. Gana taxi. Kinabing! Ay, bibing! Naray, naray. Nara! Oo, naghigda si Uta! Ay! Hala, ginoo ko! Ginoo ko, ginoo! Bata! Sanali, bata. Ayaw nagpangaway si imong bana, bibing ha, kay ang resulta sa sigig silos ni mo, bata. Nindot ang silos, pero kung musubra na sa taon, pagkawilami na na, wanagi ayo. Hindi na ko mangawang Junjun, maoy. Kana! Kana! Koyog tarong gabi, Bay Junjun, ha? Asa man, Tarek? Ang bitar sa busing birthday siyang asawa. Saman. Mau ba? Sige, kuyog ko. Upa uriki. Abli! Let's say! Abli! Dayon! Na! Bubog na sa kang inataya ka? Yan sa inatay. Ikaw! Ngano man ka manang? Ngano? Sakit na ato, ha? Gusto ko ka ato, Kod! Gusto ko to! Kutog bitaw! Huh? Kusog no! Mm. Ha, naka-feel day ka? I can feel it. Sakit tay. Unya, sakit man. Naulian ka na sa imong kahubog. Hala, sige. Inom pag maayo. La, hangtod kang mamatay. Kung mamatay, ilubong ko. Kaayo! Aron mahuman na ning akong pag-antos nga nakabana kong badlungon. Badlungon ko? Ako? Badlungon ko? Junjun, boy ko. Ay, kugak Badlungon sa. ko? Junjun! Si bibing yung katong imong nabati nga nisinggit sa nga ni Junjun. Si Bebeng lagi to. Wa naman lagi. Alams na. Si Alams na. Nag-jir-jir na sa itong duha. Uy, wag ka bae. Badlungon ko. Basta na. Gusto na good. Mas mayog pag makabatik ko sa imong ago kaysa makabatik ko sa imong kasabang nga sige tagaw tokan ni ay. Junjun, mamaptos ka sa kuwan niya. Matawagan na sa nangatong anak ka niya. Gusto na ba? Sige kang tagaw to sige yaw. Mo ni buhat.
Unsa na magkabibing, mura ka mag-anay, si ka lang kamabdos. Ana mong ginanang. Kaya may bana. Bana ba, Oroy? Nga sobra man ka pala away ning anaka, sobra ka silusa. Oh, resulta din na. Ha? Dili. Dili na gid ko, ma. Bayot. O say, dili og dili na gyud. Di na ko manganak. Helam! Di magadak. Ang agay di mong buhaton, bibing, dili og dili ka na mangaway pas imong bana, og dili na gyud ka magsilos, aron di na ka mamabdos! Hey! Abli! Let's see! Abli! Kadug... Dapat na! Kadugay ba rin mo ng abli? Nagdug pa mo si mong laki? Sod na. Pasodulong ko ni mo? Kay nakaambag na sa bintana ang imong laki, ha? Ha? Sod na, diretsyon. Ay napagsigig singgaak diha. Sleep na, Junjun. Uy, buta na good ni mo. Away ako! Dili na ta kaawayon, Junjun. Pasagdan ta ka nga maghubog. Huh? Pasagdan ta ka. Balag unsay imong buhaton. Sige lang, padayon na lang ng imong bisyo. Bay, kalma ka good ni mo. So, nabaguan ko ni mo da. Away ako! Sagpa ako da! Yots, gaya! Sagpa ako! Ayaw lang. Katog na, Junjun. Hoy! Asa man ka? Hoy! Hoy! Gawas man ka, hoy! Adto lang ko silang mama o papa, Junjun. Kay kuya o nagmabulilyaso. Di na ko mangaway ni mo, oy. Kay lisod nagmamabdos na sad ko. Pero kaaway yun, baya gyud kay ko. Uy, kapuya, baya sigig utong ani, oy. Kapoy, nakag-atiman sa mga bata, Jun. Nagsunod ba yung edad anak nila? Donatay 1, 2, 3, 4. Kutob ranas 4, Jun, oy. Di na nato pa up to 5. Nakasabot ka, Jun? Patradyod ang among anak, kay mitagam ko, oy. Kapoy yung atiman sa mga bata. Kapoy na sad kog pangaway. Perting tagama na dyan ako. Bago makasama ang kaagi ni Bibing, dinining tulumanon. What's the style? Perting tagama style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.